Mga kanhing rebelde nga misurrender sa gobyerno ug karon gitawag nga Friends Rescued kon FR ang gidalitan og pamasko sa gobyerno. Ani report. Isip kabahin sa pagpakita sa sinseridad sa gobyerno ug diwa sa kapaskuhan, gidalitan sa lokal nga kagamhanan sa Zamboanga del Sur ang kanhi mga rebelde nga misurrender ug karon gitawag na nga Friends Rescued kon FR ang girigaluhan og mga pamasko. Moabot sa 200 ka mga FR sa Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Norte ang nakadawat og food packs ug tag-usa ka sakong bugas nga gipahigayon sa Zamboanga Peninsula Friends Rescued Summit niadtong Disyembre 17 sa Provincial Government Center. Lakip sa mitambong ang mga gobernador sa rehiyon ug si Secretary Carlito Galvez Jr. sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kon OPAPRO. Pinaagi sa pagsadula, gipakita sa mga sundalo ug FR nga dili ang giyera kundi ang panaghiusa og pagbag-o ang matuod nga kausa alang sa kalinaw. Nindot ang treatment sa kuha sa army o sa government. Bisan pa man na lista nahimo tang kalaban sa government pero naagi hapon sila anda mo dawat kung gusto tang mobalik sa gobyerno. Grabe kayo ang pagpangga sa atong mga FRs. Naghatag scholarship program, na ay mga livelihood program, ang mga diri sec kada tuig na atay anniversary sa atong pagka-declare na insurgency free and FRs ang NIDA. And karon na po, every year na ano po tayo FR Summit. Murag Christmas party ang panagtapok tungod na puno sa kalingawan, kantahan, sayawan ug mga padula sa mga sundalo ug FR ug uban ang ilang mga pamilya. Yung lahat po ng mga ginainyo, mga tinatawag natin mga sustainable livelihood ay bibigyan namin po ng doon as much as possible ngayong taong ito. At para po natin ang ating mga government na sila ang tutulong sa ating government. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.